Dulaan sa 2,000 ang nabakunahan sa dakbayan sa Talisay. Mga health workers ug vaccinators may sentro sa National Heroes Day karong adlaw. A report ni Femari Dumabok. Kapin sa 1,600 ka mga piniriso sa Talisay City Jail ang nabakunahan nitong Sabado ug Domingo. Miabag sa dakbayan ng Philippine Red Cross gamit ang mobile vaccination clinic. Samtang 300 usab ka mga mamumuo sa Talisay City ang nabakunahan sa Special Vaccination Center diha sa pribadong tunghaan sa Barangay Lagtang niadtong Sabado. Nagtinguha si Mayor Samsam Gulyas nga ang mobile clinic sa Red Cross mao'y mutuyok sa mga barangay. Every barangay mo adto na sila. Pero mo lang siya klaro na schedule, mag-meeting na may usab sa Red Cross. Mga isinagtabang sa mga tanod sa mga barangay, kaya mga taga-barangay may mangita sa mga kinsay vaccine. Karong adlaw, sirado ang upat ka mga vaccination center sa Dakbayan subay sa pagsaulog sa National Heroes Day. Matod sa mayor, nga gihatagan usab sa Dakbayan og higayon nga makapahuway ang mga doktor, nurses ug mga vaccinator. Iyang giila ang mga health workers nga mao'y mga modern day heroes. Sa una, karon na adlaw is mo na to ni para mo respect sa to mga heroes, pero karong adlaw sad angay sa nato respect ato ug hatagang dungog ato ang mga modern day heroes, mo ni ato ang mga practitioners karon, ato ang mga doctors, mga nurses, everyone sa hospitals and in the front line nag-away ni COVID. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.